Hello mga followers, non-followers, friends, ilabi na usab sa akong mga kaubanan sa buhat. Maayong gabi kayong tanan. Mga igsuon, nakaila ba mo ani? Ikatong wala pa makaila, paminaw mo kung kinsa ni siya. Kini siya mao kini katong tao, katong sundalo nga midunggab sa kilid ni Jesus. Katong pagkauyog sa yuta, no? Naratol na ang mga sundalo. Unya kining tawhana mao kini ang gadunggab sa kilid ni Jesus, ni buhagay tubig ug dugo. Sumao ni siya. Kini mao si Saint Longinos, usa ka Romanong senturyon nga sumala sa Kristiyanong tradisyon, usa sa mga sundalo nga nagdumala sa paglansang sa krus ni Jesus. Giingon nga siya ang sundalo nga nagdunggab sa kilid ni Jesus gamit ang bangkaw aron makita kung patay na ba siya. Sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 34. Sa dihang gidunggab ni Longinos, ang kilid ni Jesus, migula ang dugo ug tubig. Kini nga paghitabo nakita nga timaan sa tinuod nga pagkatawhanon ni Jesus ug sa iyang pagkamesiyas. Si Saint Longinos gihimong santo sa mga Katoliko, labi na sa Orthodox, ug ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog matag Marso 15. Marso 15, dulduol sa akong birthday. Ugma, Marso 16, birthday na ako. So kini si Saint Longinos, gisaulog kini sa Marso 15. Giisip siya nga usa ka panag-ingnan sa pagkakabig o pagdawat sa pagtuo. Tungod kay giingon nga nahimo siyang Kristiyano pagkahuman niini nga panghitabo. So nahimo siyang Kristiyano pahuman sa panghitabo. So mauna nga bisag unsa kita sa atong pagkamakasala, bisag unsa sa kaitom sa atong sala, pasayloon gihapon ta sa Dios. Si Saint Longinos, sa dihang nibuhagay ang tubig sa kilid ni Jesus, diha nakita niya kung unsa gid katinuod ug unsa ginakita niya nga mao ang Mesiyas. Mga igsuon, so kita bisig unsa sa atong pagkamakasala, buutan kay ang Dios kanato, no? Iya tang gipasaylo, iya patang gidawat, gipasaylo man niya ang tao nga naa sa iyang wala, no? So mao na maigsoon akong ipaambit ninyo karong gabi una, ug maayong gabi kayong tanan. God bless all.